morning mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Special ning adlaw mga kabaro kay biyahe mga kabaro, no? Padulong mi og Transfiguration mga kabaro. Buyog na mo, dali pa kong uban mga kabaro, no? Si Edith, good morning to Edith. Si Jo, morning. Hi, good morning na. Mine, morning mine. Ma, morning ma. Ticha, siya tago man. Morning Ticha. Good night. Pa, morning ka sa bangan pa. O si Kuya mga kabaro, no? Among driver. Mga kabaro, no? Si travel ng mga kabaro. Update ng mga kabaro. Hey, kumusta tong biyahe, te? Mayroon man imong kuyog sa mga nga sabay ka sa mong vlog. Kumusta man? Okay lang. Kaya sila ate mga kabaro, si Kuya, si Papa na malit o gulayo, no? Si Mama, Ma, kumusta ang biyahe, Ma? Okay lang. Kaya nakumakuha na ako. Basta gupit. Okay kayo. Salamat ka muti, ya. Mura kinahanglan gid magluto ta ni good man kay gipalit gyud na Kuya ba. Kaya siyang lagi ka. Mga kabaro, no, nanami sa kuan, nanami sa Valencia. Karon mangita mi kananan, no. O pilian na mo ni Pinong's, McDo o Jollibee. Baro. Apa da Greenwich? Apa Greenwich at bang Valencia City. Makdo wala. Ay McDo te. Manay open ako. Oo. Parag dirigid mi. Sa Jollibee. Sa pika to dami. Puno man. Napoy chowking, napoy inasal. Daraan. Aridi. Open siguro. First stop na mga baro namin sa Jollibee, Valencia. Kumusta man? Oy, Techa. Ma. Okay lang. At choco atong ipaw na. Tara. Unsa man akong isulti mine? Mga kabaro, may buntag na. Nangabot na sa kuan mga kabaro sa Transfiguration. Ikaw na lang mag-kuha ni? Sige. Lahat po. Mga kabaro, no, gisabutan sa grupo nga o siguro madayon man ni Divine Mercy o unsa ba ako ang ikuan ang desisyon sa kuang duha ka ugangan mga kabaro, no, kung unsay si Auntie Edith among pa-desisyonon kung Senyorita. kung mudayon ba yun Edith unsa man mudayon tag Divine Mercy o mudayon ha? Kamurang good. Napami diri sa kuan mga kabaro, no, napami diri sa Ikaw tulog-tulog sa kay para maka-drive ka kay si Kuya. Kani tulog. Grabing tulog ni Kuya gabi imain kay ngano man ang sabot baya alas 12 nya ni mata siya alas 2. Mga kabaro, no, mag-update mi mga kabaro. Madayon mi dito kay ipaabot pa na mo ang desisyon sa tanan, no, kay si ate to pa dito na nagkot mga kabaro, no. Og sa karon nagkadagan ang tao mga kabaro, no. Nagkadagan ang parking diri sa monastery. Bay-bay ng parking, no? Okay. Dili na ako lighter. May to mga kabaro, hapit mig talakag mga kabaro, no, kay diri may mga ulo. Bangko. Oh. Yeah. Pa. Kaway pa. Pasti lang tug na Hindi.
Musta ang biyahe te? Puro magpapatuglo. Bugnaw kay pa? Mga kabaro. Uy. Tidit, kumusta ang biyahe Tidit? Ha? Kurang ikaduhan nimong balik diri di ba? Asa man mo niyo matubag kamera? Ay, dito kamera ka. Wala ko kayo balo ka na. Kaya kamera ka. Gwapo kayo, bugnaw kayo. Mga kabaro, may hapon mga kabaro no. Karon mga kabaro na namin sa Cagayan. Ug ang oras alas 3. Mga kabaro. Shortcut eh, pinga. Shortcut. Nag-shortcut mi sa Talakag. Kato mo giagian ganina. Abot mo yung tagkagayan. Abi na mo og dito ra gid sa kuan Bukidnon no, ya karon. Wala mo dama ta edit, kumusta man? Wala ma. Makabalik Tidyo. na tagkagayan. Yeah, May May titsa. Ma, kumusta man ma? okay lang. Pa, kumusta man pa? Ang Japon. Ya, Nanginit kong lubot. init ang lubot. Hindi nga, shortcut eh. Shortcut di ba baro? May padulong mi og Divine Mercy. Kaya kay wala man na swito ang amo ang diet mo to giagi na mo og ano. Giagi na mo GPS. Kagil. Run. Ay, dili ah. May isda dili ah. Nakita mo din mo. First time na to ni mag-vlog tamo. Mga kabaro na namin sa Divine Mercy mga kabaro no. Saka namin kauban ang bayaw. Sila mama, si papa, si Ate Edith, ug sila bayaw dito mga kabaro no. Okay. Pakit ambit nining misteryo makapagayat unta kami nining kanunay diha sa Kristo hanon pagalagat. Creator of heaven and earth. Believe in Jesus Christ, only Son, our Lord. Born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. Kuha siya kanang support ni Jesus Christ. Balagamay atis kanang history nga ba.
Daming Valencia, Bukidnon, no? Kwan? Wala. Sa mall? Birthday ni Papa mga kabaro. Karon gikan may Cagayan no niya. Wala ko ka vlog gabi kay na charge. Wala din. Dito lang sa mall dito. Sa inyo ha? Oo. Maski gani sa SNR wala. Ano sa? Ang kanding para daw sa birthday ni Daddy. Happy birthday Daddy. Happy birthday Papa. Pero gato ni saya ka bata ra kanding. Abot. Domingo magudang kwan. Domingo ang tigkatay sa mga Kanding. Kanding. Mga kabaro, no, namin sa Lake Apu. Para dali ni sa Valencia. Dali dami mag breakfast mga kabaro, no. Kalo. Mga kabaro, birthdays kung ugangan mga kabaro, no, mao to nga namin diri sa Lake Apo. Ano yung birthday boy mga kabaro. Dagwais birthday ba? Yan mo na yung bunso. Ay! Ay! Ikatulod ay. Nga, biasa mo. Di mo mululod. Mga kabaro, no? Mo ni mga kabaro. Lake Apo. Uy. Si Lake Apo. Wow. Uy. Lake Apo. Uy, te. Pinanser mga kabaro, no? Oops. Naala rin mga pinanser ng mga kabaro, no? Naduhan ni kabuk din sa pinanser. Napaning isa o, naghigda. Pinanser gyapon eh. Te. Ano sa'yo mas ulti mo nga nabot ka din sa likat ko? Ano naman? Di pa daw siya pasulod. Bahog yun, no? Papo man di ay. Gwapo eh. Pasudlon. Sakay ka na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lake Apo. Oh, baktas. Di ana man na siya. Muna atong kuhan. Muna yung tagihan. Tang tanang. Tang tanang. Teng teng deng. Teng teng teng. Teng teng deng. Okay. Nya dad. Okay na. Okinawa, Japan. Okay. Kabaro, no, pauli na Migdabaw sa karon. Shortcut daw niya magagiya, no. Gikan sa Lake Apo nya karon kati kadulhog nang dalan na baro. Patsi kayo. Ay. Bata man. May ara gali sugat ate de.
Mga kabaro, no, nangagi mi diri sa tugbok kay namalit og durian nangagi mi. Mine. Dahil mo ba no? Sige, Si Tijo. Si. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Si ate. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hindi magkanauna pa mo sila na po. Mayong hapon mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Sumpay ni sa naputo na video gahapon mga kabaro, no? Tungod kay siguro sa kapoy na puno kay tudis mi dito sa tong mahal na adlaw sa Cagayan. Tudis mi sa Cagayan mga kabaro, no? Murag kapoy ko wala ko ka. Pag uli diri sa balay, grabe ng tulog na mo ni Nay. O mga kabaro, daghang salamat no kung nabot kay ni nga vlog, daghang salamat sa pagkuyog. Siguro mga kabaro doon i-uploadan katong biyahe na mong Cagayan. Kaya taas man kung isahon na ka-upload. See you next vlog mga kabaro, no?